Nahulikam ang pagpanglabni sa usa ka 21 anyos nga lalaki nga mihatod sa pagkasikop niini. Ang report ni Femari Dumabo. Huli kam ang pagpanglab ni nining lalaki sa babae nga nagtindog daplin sa daan sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Sa tabang sa mga CCTV na ilhan ug natultulan ang gipuy-an sa suspect nga giilang si Jimil Cabanyero, 21 anyos, taga barangay Tabunok. Niadtong Sabado nasikop si Cabanyero ug nabawi ang cellphone nga nagkatidad og 45,000 pesos. Positibo siya nga giila sa biktima nga nanag-iya sa cellphone. Nasakmit usab sa posisyon ni Cabanyero ang 38 kalibre nga armas. Huwag na magbuwat. Kay, of course, the city of Talisay Police Station is one with the community and our local government unit to, of course, to combat against these mga kriminal. Niangkon man si Cabanyero nga siya ang nanglabni sa cellphone tungod sa iyang kawadon. Apan gimakak niini nga notado siyang kawatan ug iyang armas nga gingong nasakmit sa iyang posisyon. Hindi na ako'y kalimod, ma'am. Hindi, ma'am, good, ma'am. Kita mo mga tao usahay, ma'am, madata sa itong kawadon. So, itong mga adlaw, ma'am, sa iyo kay ko ito nabuhat, itong sa kawadon niya akong ibati, ma'am, ba? Yung akong apuhan, nasa Soto. Yung akong lola, nangayog tabang na ko. Nasa Bohol karon, lisod na yung taon barog. Kumanang ako, gito nabuhat, ma'am. Yung ako pamilyado mo ko, lisod ko, insa akong unang nagtabang. Bukos ko man, gipangayo ag pasahilo to, ma'am. Labaw sa tanan, dito sa Ginoo, ma'am, nangayo pasahilo. Iya hinuong giangkon nga tigamitan siya sa illegal nga drugas ug nasiko pipila ka tuig ang nilabay sa dihang minor de edad pa. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.